Marcos Duterte resign, taralon ang korap, stop carbon privatization, fund the students, not the Nepo babies. Mao kini ang nakasuwat sa mga placards sa nakaraiyang progresibong grupo nga mimarcha sa Dancolon karong adlaw Pebrero 25, 2026. Ang maong protesta gipahigayon subay sa ika-40 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Usa ka makasaysayanong pagpalagpot sa katungdanan sa diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. human sa mga nakataiyang pasangil sa human rights violation nga nasinati sa mga Pilipino. Usa sa mipaabot sa iyang tingog mao si Father Alan Arcebuche. Kinsa mao'y chairperson sa Promotion of Church People's Response kon PCPR. Matud sa maong pari, padayong makigbisog ang simbahan alang sa mga taong gihikawan sa gobyerno. O kinahanglan ng simbahan magbarog para sa mga tao, labi na sa mga nilupigan, labi na sa mga kabos, labi na sa mga hinikawan ng mga tao. Samtang nahinabi sab sa MyTV Cebu News Team ang usa sa mga aktibo kaniadtong 1986 sa kalihukan sa People Power nga si retired Regional Trial Court Judge Menrado Paredes. Matod ni Paredes, ang nahimong malinaw nga paghiusa sa pagpalagpot sa diktador kaniadto nahimong usa ka ehemplo og pahinumdom sa tibuok nasod sa pagsumpo sa abuse of power. So the government used tanks sa pato pero giharang sa mga madre, giharang sa mga estudyante, seminarians. Nibalik ang tangking adto sa headquarters, no? Unya, ang next, igisubo ni Marcos bombahan ang ang Krami o Bonifacio. So, iyang gisugo ang Air Force, si Colonel Sotelo. Pag-abot ni Colonel Sotelo, dagi helicopter, ni-defect man siya, ni-join man siya. So, mo tinitabo nga, ni kuanda yon si Enrile Ramos na they are dissociating themselves from the Marcos regime. Gali ang political science professor nga si Grace Magalso, mipadangat sa importansya sa pagsabot sa nahimong restoration of Philippine democracy o pagpadangat niini sa padayong call for democratic reform sa kasamtangang panahon. We have to continue talking about the people power revolution, especially in the age or context of historical revisionism and fake news. We have to defend historical accuracy. Usa sa mga batan-on nga mitambong sa 40th anniversary rally karon mao ang 20 anyos nga estudyante nga si Eka Yaon. Iyang gipaagi sa pagdrawing ang iyang yangongo kalabot sa redevelopment sa carbon public market. That's what I'm trying to portray lang there, murag. Even though the carbon is messy, there's also kanang murag light into it and also kanang hope. Nagkadaiyang singgit sa katawhan nga adunay lain-laing kabalaka ang mipatigbabaw sa kadalanan. Apan usa ang tumong, pagpaatubang sa angay mo atubang. Kauban ni Rosel Caparo ug Jeff Zamora, kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.